Kain sa mga ibib. Tumba yan, tumba ka. Kain tayo, kain tayo. Ah, itu nagkaan guwapo. Grabe, di ko guwapo daw nga. Magkalo-kalo, wala doon. Wow! Andok din siya upang maklaro. Ya bahala na. Di si Borio, Jelibio. Mana yang mong kwento eh? Anong rot? Yang Siyo. sana eh, kung may tubig ni. Ay, alam ko sa naman. Sa puro suka lang. Apa yang Domingo? Oh. Doon ba daw? Domingo. Hindi lang pala. Ang bata. Yung mga kaang bata ni. Bukog daw. Halibigan! Dalibing. Halibig! Dalibing gulay sunod. Lechon, manggapin na yan. Ha? Oh, bagay na. Ay, minuto ba eh? Tungkol. Ah, kung yung team birthday eh. Hindi mo lang. Biyak. Ah, may total birthday, Jollibee. Masih berada lagi. Mga apa ka? Ikaw yun eh. Wala daw. Dahil ko rin daw. Wala. Naikan ang gamay daw. Pulang ang under tapo lang karon. Basta rin mo ko. Bukan kami kawan-kawan. Sekolah mas. Itu bay. Sekolah ang buhaya. Dua foto jurusan. Melipay ng kita umum kau tak. Agama maglungag mo ron. Agama daw. Nani lungag ito. Ah,